Kami aning pa ni mama eh. Angelina medium loop. Sama ning Angelina nga medium loop nga. Wa ka ni palaman. Palaman din eh. Pasti lang. Ay, bantog rawa ka na atong balay dahil di kuya ka. Kinaada kay pagkaon dira ah. Di ka mapakita sa kuha, basta na kay mo ha. Nara man ikaw diha, koy. So, abi na kay tandayan ako na. Ayan. Abot na pud ka diri ba? Paano? Ni paano ang tagod, mangayo pud ka. Matag, koy, bi. Matag nga isa lang ka pud na ngayo pud ka. Hindi mo kalagoy, eh. Basta na kay mo, koy. Basta gini mong ulita ba? Ay, lagi ta. Isa lang kabuk na bilin suludan niyo, pangayoon pag yun nimo. Naabon bitang ikaw sa kuwa, diretso ra ka kuwa. Di ka mo agig pananghid, o mangayo man lang. Imo yung kuwa diretso. Maayo pag ikaw manulti no, manghatag daw siya. Diya pa magika manghatag kung ako anang makuha. Alangan, ikuha naman nimo, na imo pag gihugaw-gawan kasi ganan mo kaon pa na. Alangan utro pag ulit god, kung di na ko hugaw-gawan, di po nimo ihatag sa kuha. Pangatag koy, kamay lang koy. Ah, makabalos lagi ko nimo koy, bahala jud ka koy. Gignag isa lang kabuok o taraw, mao na lang niya bilin o. Oh, pikas na pa jud, di kaon o kaniha. Mangayo ba jud ka kagamay lang ana o. Ah, ikaw, mao na imong desisyon. Nag-order ba ya jud ko og kining palaman og look bread. Ha? Look bread? Nagtan-aw nga pan? Yaga lang di ako, eh, kitagaan man ta ka. Otot. Luod po ka, busog naman po ko. Last bite na mga inyo. Sige lang, padulong namang ito diri ang delivery. Delivery. Pero pag na kayo kabayad pagpahatod diri. Mutuo pa siguro ko kung ikaw nagpalit daan. Sige lang. Oh, na naman gani oh. Boss, parang order boss. Ay, tayo sa boss. Scan. Okay na. Oh, salamat boss. Gusto ko boss. Sige. Kung ba lagi tunubay rin lagi? Woo! Man na. Gcash na ako. Wala Labo. na na ba? Astila ni mo koy. Wala ko. Wala. Ni palaman bay. Tapila na dams. Wala kay pakialam man kini mga tag. Ay kani dams. Tilawi akong pan dams. Lami kay glasa dams. Si mama nagpalit ani. Ayaw na takoy. Apili apili na lang ako ang gamay bi. Puyo di akoy, Puyo. Anak gamay ba? Wala, grabe oy. Teka, ginang kapili gamay. Bawal man imo adi koy. Bawal. Agay, Pagpalit og imo. Sama lang. Hatag palaman hmm? Ba? Daog ka ka? Hatag ba? Ang daga niya, nangay, kung di ka mga tag, karon mapaluluoy ka. Hindi, gini ka mga hatag ha? Ay, rasigawan mo ko yun. Di pa ka mga tag. Dinumak man mo style ko. Amin na lang palaman, min. Hugaw, nagyanap na kung baba, tugi ka kamo to. Na. Muna na ako. Panabataan yun. Oo. Umuma na tanan, umuma na tanan. Umuma na tanan. Salamat ani ah. Salamat, kawaga na. Ganda. Laog mo kay ka, gitarong ta na to ni kaon. Bantay ra ka sulod, diluan ta na ka.